Kana po isa ka balutan, mga pila pud ka jud ka punuan na abakan matuksi na na. Pito. Pito ka buhos. Buhos ingana. Ako na gagmay. Gagmay dagko. Layo man lagi. Layo. Mga pero pila mapuna ka kilo kung malanot na? 5 kilos. 5 kilos na sila. 5 kilos na. Kaya ang bugata man og imong daghanon ug kay napaman si Chay kuan. Duga pa no. Pero naon tay makina diri hayahay unta. Yahay. Ako ka pakabalutan sa amo. Lanot naman ito, balutan. Ano din maka-escape kaya natin. Kay mura maglisod man lagi tag di lagi ta ka manuksi lagi. Man kadto sa una na mga ginikanan kay sila naman to manuksi. Anan lang sila toksi. Kay nananom galing sila ni ani kay
Manuksi sila. Man karon pag-abot na sa anak kay wa na may manguan. Na. Paano to, banoksi. Wa na. Matigo siguro gud og kuan, mura magpuluhuan na. Maninging ani na trabaho. Wa maanad na. Ano mo ana? Maanad. Kay gusto naman ato na sa syudad. Ana sa anaras baryo magtrabaho. Oo. Kay lapok man sa Bukid na dapaw man diri. Dapaw. Baon. Pero gunahon mo ra ba sa gyapon ang income ga jud og kuan nun? Mas dako diri bukid. Kay sweldohan lang magkag 5,000 ang buwan na sa Oo. uban na 5,000 ra. Na. Sugot man lagi dajon ka. Pero diri ag imo lamang trabaho na ni nga baka lamang dako baya pugat nung kuan bisag manguling ra tanda ko bayag kuan. Grupig ang kanang nanagbaho sa syudad. Sa kanang mangulingay. Man kung ano po sa abaka labi nagmahal ang kuan. Thank you. Di man ka malugi naman kay gapoy kuan nimo ni ana. Di. Para sa inyo, naman yung kabahinang ganyan. Kakuan ang gyapon makagrasyahan gyapon ka ko. Ihatag sa kuan kay dili ra ba mo ka mao manuksi. Sus ako pala magajoy na kuan na ng abaka ha, nangita na ko kuan. Kaso kay di man ko makabuot sa inyong presyo lagi. Kay gusto man gadyon ninyo ni 5. Kuha saw na ini 5 lagi na. Ang sugal na ana. Ini si Carbon. Isa pilido nimo Carbon. Pangalan ko nimo Carbon gayod. Plus. Plastic daw ang plido guys. Blasi. Murag nagsara ng ano na pilido ha. Murag gamay lagi na yung utok siya no. Karaan naman eh. Karaan na klase na toksi. Lagi na namang ni muka. Patag biray. Mamista. Pista na San Agustin. Hapit na. Gid ni pamistahay mo. Pero nahilis sa puso na Bon. Ha? Nahilis na po siguro na yung mga kuwan. Naghana kayo na kwartahan ni mo siguro. Wala. Na. Wala manok si Ayani. Pagkapot dan po dahil Bon no? Okay. Hindi mo putdan mo ra maghapon, putod man na birahon. Maputol siya ang kuwan. Ang kuwan lamang ka ani Bon ang pagdara Bon no? Layo. Layo ang kuwan. Kaya ang pong layo man. Nadaot ko ni. Baka sobrahan na kagapuan. Nakadaot na no, ang uban. Tapos nasayang ragkwarta na ito ng tanong. Nawa na po sila itong panahon na. Kanila mango ang iwan eh. Na makaya. Kay nabubuhuan naman. Buwan. Ay nabaka ha.
matiman ni Minton. Kwarta gayon ni. Kaltahan no. Hmm. Mo galing tong giingnan gajud ang kuan na ay paningkamot jud rin makakuan unta mo. Makakuan mo ka ng manok si ay. Ang nayusa man day putara ni pagkaikot day bon. Oh. Muna ko na hinikta na di ko na makabuhi. Yung pa ni Ariel. Nga na ka maghikot-ik na di makabuhi. Yung po, grabe po dahil na po ana. Di ka dyan na makabuhi kayo di ay. Di mo makabuhi. Trabaho na. Majuk ng trabaho. Di tanan isang pangwarta sa bukid. Aho na kanan. Ako negatiman. Parang hawagan ng inyong kalubuan. Wagay. Tag 2,000 kilos. Ang luta to no. Amo lagi hinluan. Majo po siya. Pero idara na po to siya. Ha? Yung mga pilahan po edad pa. Ha? Mga nang edad. Mga 50. Wa na mo si Winta. Wa pa. 30 pa po. Mga edad pa rin. Mga edad na di po. Mupan lang siya. Kaya ganahan man siya ang trabaho. O nang ako'y saligan. Ganahan mga sud basta na yung mga Pagkasalbas yung tigida. Parang hawaga. Basan mo kilabakhan. Majo po siya matiman siya mo. Kilaw. Kainin mi. Kaingon lagi siya sa na. Ana. Kangay ko siya ng trabaho. Kamu na yan matiman na ni. Bali, ingon pa. Ingon sa galingon ni. Dawat din puro lamang ko. Kamu may trabaho. Kana po siya kuan na siya. Yung pa. Muna isangitanan sa imong ulo. Uling butang dito. Okay. Nga na guys ang pag-alsa sa tinuksi. Nga ni ang pagtrabaho sa abaka guys. Himuon og lanot. Say guys, nga na guys.